Kapin usa ka bulan na sukad Gipusil patay ang kapitan sa barangay 3 de Mayo nga si Oscar Dudong Bukol Jr. Samtang naka-livestream sa iyang Facebook page nitong Nobyembre 25, 2025 sa gabi gawas mismo sa iyang balay sa Digos City sa Davao del Sur. Apan nagpabilin nga idlas ang ustisya sa pamilyang Bukol kay hangtod karon wala pay matudlo nga responsable sa kamatayon sa kapitan. Gipalaw man pa sa Special Investigation Task Group kung SITG ang investigasyon sa kaso. Doon na nasay mga persons of interest ang kapulisan. Lakip na ang hepe sa Digos City Police na si Lieutenant Colonel Peter Glenn Ipong ug ang lalaki nga nakita sa live video ni Bukol nga mao'y niuli sa pitaka. Naghimo na sabog parallel investigation ang National Bureau of Investigation kung NBI Region 11 aron masulbad dayon ang kaso. Personal grudge ang usa sa mga anggulo nga ginalantaw sa mga otoridad nga motibo sa pagpatay kang Bukol. Hilabi na nga nailhan ng kapitan nga dunay mga ginabatikos nga mga politiko o personalidad tungod sumala pa sa anomalya sa gobyerno. Provincial Chairman sa partidong PDP sa Davao del Sur si Bukol. Ana sa 5 million pesos ang gitanyag nga reward alang sa makatudlo o makahatag impormasyon sa mga responsable sa kamatayon sa kapitan. Gilubong sa Digos Memorial Park si Bukol niadtong Disyembre 19, 2025 human ang halos bulan na paghaya kaniya. Padayon ang singgit nga ustisya sa pamilya, higala ug supporters ni Kapitan Bukol. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.